Sa journey, paminawa ni ha. Daghan pa kay tag wala mahibaw Bisag ako. Admit ko ana. Daghan kay kog mga butang nga wala koy alamag. Og kabalo ka? Dili na weakness. Proof na nga naa kay growth mindset. Kung na ning video kay para nis imo. Daghan tawo mahadlok mo ingon, wala pa ko kabalo. Kaya abi nila mapakuwawan sila. Pero ang tinuod, mao na ang reason nganong na-stuck sila. Ang tao nga muangkon nga wala pa ko kabalo, mao gyud ang tao nga open sa growth. Kitang tanan parehas ra, natay blind spots, natay learning gaps, natay mga butang nga first time pa nato masugatan. Og normal ra na. Tao ra ta, part na sa tong kinabuhi. Bisan ako sa akong vlogging journey, wala gyud ko'y knowledge about ani, as in zero, nothing. Ni start ko bisag walay alam. Kay kabalo ko nga along the way I will learn, fail, adjust and grow. Wala ko naghulat nga ready ko. Niliho ko para mahimong ready. Ang growth parehas na sa bata pa ta nga nagpractice og lakaw. Sige tag katumba. Ingon na po sa pagkaton og bike, dili man dayon ta kabalo. Sige kita katumba og kapalpak. Pero kabantay ka. Bisan sige ta katumba, mo barog gihapon ta. Mao po na as kinabuhi ka journey. Dili automatic ang mastery. Ang importante, padayon ka mo barog bisan kapoy na. Kay dito gid mo tubo ang kusog, ang kaalam ug ang kaugalingon. Sa una, gusto kayo na akong barog. Kabalo ko tanan, pero kadugayan nasabtan ako nga ang atong ego mao'y kontra sa growth. Jim Rohn would say, the day you stop learning is the day you stop growing. Growth lives outside comfort. Execution beats intelligence. Strength, knowledge, ug confidence mutubo sa pagpadayon, sa pagpaningkamot. Every day, ang akong tumong, dili mahimong pinaka-knowledgeable, kundi mahimong pinaka-willing mo learn ug mo execute. Kay bisan unsa pa ka brahit nimo, kung wa ka mulihok, wala gyapon kay resulta. Ka journey, kung naa kay butang, nga wa pa gyud kay alamag karon, ayaw ka ulaw. Basig diha mismo ang sunod nga level sa imong kinabuhi. Learn something new today, execute, bisan dili perfect, og repeat tomorrow. Comment, ready to learn kung open ka sa growth. I-share ni sa ka-journey nga hadlok mo sugod, kay wa pa kabalo. Padayon ta ka-journey, learn, execute, og repeat. Kay kung dili ka mo po sa imong kaugalingon, kinsa man di ay. Og